Kuto ko sa tindahan man, ako'y paliton. Amo ato man di ka sa tindahan ni Drum Pawiks, utangan ni dito. Na! Utang na po! Doon na magkakabulan, wala pa kabayad sa tindahan nila, ma. Ano si Drum Pawiks? Tembo lang na ako rin pitsakinsik, hindi ko ulit ipapa ni mo. Ah, napunang tingbon, kang pitsa 15. Gabi na, be, bantay bitaw, ma. Pagdali dito. Ila inday diri ko matulog kita banching kura. Kay diri ila dugong pawiks tag 30. Unsaon ko niya? Na isa ra biya dalan, diri ara baya gyud. Ay tama. Maghinay-hinay na lang ko. Tan-aw na ko kung naa ba siya sa gawas. Mingaw da. Uy, hala. Para day siya, nangguna. Timing kaayo kay nagtalikod siya. Pabor kay naroon pag-agi. Ngawa sa tindahan doon ay wa may namalit. Karas gawa. Hapit pa dyan kung mag-it-ano yung pawiks da. Gusto ko biya na siya basta sa lain mga malit niya sa iyahan ng ngutang. Kung saan manggod ang tubig ilainday di tagbayin 5. Iya ha tag 30. Kasayang anang 5 may nalang na ipalit og makaon. Tinig pang humana ko ron o pangguna. Manilhig ko ron sa tubangan. Asa man na padulong si Claire gadala magalo namon tay baligya sa dudong pawiks tubig diha. Ano? Mamalit ko og tubig ilainday di. Di ba na tubig sa dudong pawiks diha? Naalagi tubig sa dudong pawiks pero tag 30 man ilainday di tag 25 ra man. Kamay na lang anang 5 palit na kog makaon. Di ay, ikaw asa day ka? Ato ko ilaroy mamalit kog ice kay mahal pud kay dudong pawiks din ha. Ah, mao ba? Nasa dudong pawiks da karon. Naa sa dudong pawiks pero nangguna nagtalikod. Dagan lang largo di lagi kanila makitaan. Nya magto na ko. Tara. Nagtalikod dyan sa dudong pawiks Nahuman ra gyud. Manilhig na ko sa tubangan. Ay ka, napagsin pawiks siguro sa yung tindahan da namilhig. Sur sige lang, patay mali na lang ko bit. Pakawi-kahoy ko ba? Hoy! Ayo no, dito mo mamalit sa pikas. Unya, diri mo mangutang. Alangan dudong pawiks, mahal man kayo mong tubig. 25 ra mong gud akong kwarta mo nang dito ko na malit. Uy, di ra man gud unta to ilista lang ang 5. Lista gihapon, magyaw-yaw magani ka bisag piso ray kulang. Kasabtan ko na si Krini dudong pawiks ba kay salain na malit. Patay jud ko ani ron. Samot nung kong kasuko kay salain mo na malit. Usog biya kay mo mangutang diri ha. Utro po ding isa o. Dali ko ibitay. Unsa man na si Dudong Pawiks nagyaw-yaw man? Ako nang duulon, be. Na, apil ni sa kasaba ron na. Saon ko ni ron. Oy, Dudong Pawiks, unsa may problema dai diha? Claire, Ang problema ani Maria, dito sila sa lain na malit. Unya diri sila sa kuha mangutang. Tanawa gud ni gibuhat nilang duha o. Si Betty dito na malit og ice. Si Claire diri ila inday din na malit og tubig. Kitsa may di malain ana. na, malain jud ka anak Dudong Pawiks. Uy, tama pud nang imuha. Ya ikaw, Claire, anong dito man ka mamalit ila ni Inday di? Nga na may tubig si Dudong Pawiks din na. Ya ikaw pud biti. Diri ka na malit og ice, kadagang ice diri baligya ni Dudong Pawiks, di ba Dudong Pawiks? May unta lagi ang gipalit. Wala sa kuha tindahan. Naarabaya nya dito sila sa lain na malit. Alangan nga, mahal man pud kay mong tinda. Alangan man dito na mamalit sa lain Maria, nga tag 2 ang ice ila Roy o iya ha tag 4. Madato jud kag dali anak Dudong Pawiks. Ay, maupo di ay Dudong Pawiks. Bantog ra sa lain sila na malit. Itupong-tupong dai nimo ang presyo. Madato sa inyong kalimutaw, kamahal na karon sa kuryente. Unya, kamoy mo bayad sa kuryente. Tama pud bitaw. Sige Dudong Pawiks, manguli nami. Bantay bitaw dili nami nimo putangon ha. Bawal ka ni Pawiks. Serte jud kayo ning duha o. Unya, asa man ka Maria? Ako? Diri sa imo ah. Utak ba yan ni ako Pero dili siguro rin siya masuko kay dali man ako tangon siya. Maayo Maria kay wa ka na pinarihas sa duha. Unsa may tuyo nimo? Oh, dili. Uy, nga no magpinarihas good in town. Dito na ta sa imong tindahan, kilain kay diri. Oh, karsada ba? Tara! Unsa man nimo Maria pagdali kay manilig pa ko sa gawas. Dara ako Dudong Pawiks oh. Basi makaingon ka sa kuha ba nga, dito ko sa pikas mamalit niya, diri ko si mga mangutang. Ako na lang nang gilista kay daghan manggod na. Si palihog ko ana. Ayaw jud pagsundog-sundog sila Maria kay basig di na tamo putangon diri. Paabot lang diha kaya kuning andamon nimo ang gipanglista diri. Wala ka ba sa Dudong Pawiks ba nga utang to tanan? Perti ba itong daghana?
Dara Maria oh. 239 ni tanan. Ay, to 39 ni tanan dudong pawiks. Isumpay lang sa ni sa daan ni mama. Eh tingbo nang nagbayad ni mama, hindi kulit ni papa karong petsa 15. Ha? Abi man akong palit ni. Babay dudong pawiks. Wala lagi na malit sa pikas pero diri man pud gi utang tanan.